Hi guys, good morning guys. Welcome sa mong channel guys. Magluto na po para pamaaw. Gandam na ko sa para kaon ni Kian. Ako nang gisa nga guys, ang sobra na mong baho kay sayang kay ba ang gisa nga pakaon tiro. Ang isa nga para direkto na pakaon tiro ginabutang-butang sudan ba. Kay sayang kay puro bahaw. May bahaw na mong kahapon, mahurot ang kahapon. Ang isa nga guys, ang gibutang kay sardinas. Busy na po sa kusina guys. Nangagon ni sayang kayo panos niya ba? Malabay lang. Sobrang bahaw man ito. Parang niya, diretso lang ni pakaon. Gi, pahaw na gi! Ano kami sobrang bulag guys. Ang ganda mo na lang sige ng pagkaon. Kaya nung nignaog kaon. Biplupra na na itlog ang giloto guys para mukha na yung baw nun. Yung request. Na itlog na nilaga usa. Busy guys. Tagdanay. Ha? Ya. Way bagbag. Open na. Ini picture bag. Bisa ka ng bag lang. Jadi kau lagi. Katong gigamit mo gahapon di ay. Wala man kanara man ang naay kuan. Pwede na gulo ni kayo. Para sila masira. Sayang. Nabay talong day guys na kuan. Muna ang butag itlog. May talong guys o gagmay. Among butag itlog. Ang luto. Hindi mo isubdan talong na pod. Pinalit ni mama. Tunga sa kilo hanggang may pa kayo. Isahon na rin eh. Ay kanang kuan. Sagulag itlog guys ba? Pinaturtahon gagmay kayo, pino kayo. Hey guys, mga guys. Ano na ito guys, naluto nga ito. Ito din na mo. Tangan ako ng mag-itlog. Hindi na siguro nito nga ano, yung pino nito nga ano. Ano na lang. Pero tubig yan, ganda mo na kagyan, nagpuan pa maglain. Yan natin ito nga ang guys, naman ni pag-iwa, kaya ron hindi mapino. Hilingin guys ba pag-iwa.
para makuha dali ng lutuon. Dito na lang hilingin na ng pag-iwa guys, gagmay pa mo kayong talong nga. Mga cute pa kayo guys. Ihatog kuha guys, isuroy ram ni guys ang gipalit. Ya sa ibabaw sa mga ba. Tag 50 ang kilo, 2 kilo nang gipalit. Pindot ba isa kay walay ko ano, walay ulog guys. Walay ulog na talong. Itlogan ko ni itlogan. Ako ni prepare kay Gigi na ako paluto na ni guys. Ako rin mag-prepare. Para pang sudan pamahaw. Kiwaon gagmay kayo. Cute kiso. Talong. 25 pesos na ni. Ito nga sa kilo. Isa na batilon. Oh, butang itlog ba? Itlog. Yung na? Ha? Gamay ram ni guluto. Nanadi again ang ipatos yung bagyan. Di na be, kay magluto na be. Ako nang i-prepare daan. Uy, sinsiyo ani? Wala. Uy, kapliti. Pangay mo nulan mo, sinsiyo diya. Tanaw sa bag, napabay sinsiyo. Kuti kehiwaon guys. Gagmay manggod. Wabay sa iulog guys oh. Limpyo ka na talong. Ay puki. Na. Ano yung gusto ito pamahaw? Sudag pamahaw. Talong na naman. Niyagi talong. Karoon talong na naman guys. Palit mo niya mama ko gisuroy. Sayang mo niya dilutuan kay masira niya ni. Makuan ba? Mahumo. Natuluto kay sayang. Dok. Kaapon na ni good makuha ni sa rep. Gamping giyan. Nanay itlog din. Ayun ang pagkuha. Man, ikaw kupat ka bukit itlog ma. Ganina, pila ting kuha ganina. Duwara. Usa ka bukit itlog. Upat, 5 unom na gawin. Unom na. Oo. Ug isa ka bipod no. Oo. O be, ikaw na magluto be. Gamay, indaghan man di ay siya. Unsa man? Ang talong, indaghan. Upat ang butang itlog para lami. Ang iro na may pagkaon, kaya akong gigisahag katong bahaw. Talong sardinas. Isayang kayong gisa.
sobrang mais na sobrang mumay. Akong gigisa kaya ron lechon nagkuhan ba. Kawali di ako na naghiugasan to kawali. Ay, gigamit mo na ko di. Ika niluto. Prepare lang ko. Pinabangay guys, para dali mo man. Ugasi lang na oh. Cute ba kayo mo sibuyas oh? Sibuyas na kuwan. Ay, hindi sibuyas. Cute kayo mo sibuyas guys. Ito ng bawang guys. Iya pa dukdukon bago tangtangon. Ako kaya ako magtangtangon dan gud para gali na wala ni tangtangon. Dukduk diretso na. Solo nila lubay. Kung tandaan diri oh. Na mamilit mas mayo tangtangan daan. Yan hiwaon para nagluto guys sumot ba. Hiwaon di man mo kuan kayo baho. Yan ang iburong dukdukon. Sibuyas na cute kayo. Gagmay rong gipalit kay sa dagko. May nang gagmay kay at least dua ka buo pwede na. Dagko po kayo. Kaganda kayo. Gagmay ra kay lutuon. Una inani rong gipamalit. Magagmay ra na sibuyas ba. Kaysa magluto sige ginagmay. Sayang kayong dagko eh. Yung tungaon ibutang sarip, madaot ba na ibutang sarip ay makuan kanang dili lutoon ditso ay dili gamiton ditso. Malain siya. Ang gagmay ra mong gi palit. Para diretso. Ano ito yung dahil na bibisita dahil. Tingting gitu, tinggal bisita. Ah, sibuyas lah. Tidak sekarang. Tidak sangat bangga kero. Itu na lang. Ito sa hugasan guys, kaya roon ito na dito. Lagyan mo pwede ito. Pwede kalo ito ni gamay rata ni kinipuyos mo. Pepino man siya. Madam na nagluto, siguro ko nag-prepare. Ito ko'y tiwason sa taas trabaho guys, kung panday-panday ako sa tiwason. Hinahinay ba? Puto ba? Sarap puto bang kahoy god? Hindi wala na, hunong na po. Sunod na po, dili na po yung budget. Kung manon kaya rin matasakan sa taas kaya matulog ka bulan na bitaw pwede na magsakasaka sa danan ba.
Bayo kaya itong tigluto. Nagka-tiktok short na pa na siya. TikTok short. Ito, kitlog yung butang guys.